Hello guys, madung adlaw natang tanan sa kurang adlaw guys, mapay pag-uli na ho. Kay gikan ko didto sa lungsudaan kay sugo kong reverse kay gahapon naghatid man mi og sanina, tumalig jang reverse ba ja. Napo man kabo kanja kuwangan man og tulo. Gihatid na ang tulo aghang uban guys si Along ug katong nay taga dari rapas among ja. Paggaman guys ning diretso mi og Mabini kay nangita mi og talaba kay wa palagi ko kakaunan asikad. Inja kay wa man day talaba sa Mabini. Dara pa mga bagtos nga abot. Ngadto ming dindiretso mig ubay dadto ra mi nakakita grabe duwa sa palagi mi nakakita grabe di malasa jud namo. Inja ag talaba day kay tag 60 per kilo. Inja nakatilaw ko lami man day si guys tam si jaja. Ganiha. Pwede din na si isuwa og luto. So Guwapa si Katay. sana all ja. Ganina pa ko kaniha pa jud ko katilaw guys, sakad og talaba. Nagdako res bay, gikaon nila Kuya Rolito be. Gikan beng. Lami beng. Ini man. Anja wala ko ning kaon dari kay pag kumanhog kaon sakit pag ang tutunlan. Excuse me. Anja na napidag ko ag palidya Ma, tanawa. Pagkuwag nila ka dito kay manghingo ko. Na? Hindi ng gabi. Dari sa ubos agay napakag ni nung kus palidya. Bala ko. Diha ara mo magsunod-sunod ba mong mag-vlog ko dari. Init. Hala, nalagi daghang nangamatay sa palidya. Agay, tuwa na bitik na ko. Katahuan ramang ko. Gikan ko nagpa-signal guys, kaya iwa naman may signal dari. Bye. Ari ko guys kay. Pagawas tas atong mga kay ubos. Di ko gusto magpakita ni Lexi nga ang hilak. Bitaw kay. Gusto ra ko makapagawas sa mga kay ubos pa. Di pa dingan na dari sa bahay guys. Naray kuan ba? Naray mga chat nga. Wa magkasinabot. Daghan nagpustunon guys Daghan nagpustunon daring palidya. Gara ba jidak nagleuke ang kwaon kay daot. Mutos day ko dani unja. Dako nagleuke. Kuan guys, nara ko gika. Sana hiubusan. Agkuan ra ba day guys? Sa mga paybaon nga ag Facebook sa ang auntie nga si Ate Esther nahak gahapon nagsige nagchatong naghak. Wa may kahibaw kinsa kay nagchat man sa kinsa nga mga dug Gcash sindan ko nog 35. Nja mo tong duwa jud ni katuo nga si ate dayto. Gitawagan nag-number ni ate nja nahak ko nog ijahang Facebook. Diba, murag nabalik naman siguro po kay gitabangan ni Parami. Dada ko na rin palijahan kay gahapon, wa ko'y vlog hapon kay grabing labara kadug ang kay nadaga lagi ko. Nja, kanang nay. Munang diretso ko dari kay arong maka kuan petas atang daghag maridyo. Nahiubos ra ko guys kay dana gingnan ko bijag batasan. Bija ko kog batasan nga daghan daghay kuan. Nang sinsya na mo guys. Sana makahiubos manggod. Anang makadawat bitaw ko mga istorya nga makahiubos kuan mabalik-balik sa huna-huna nga tungang mga nadawat sa unang mga istorya nga mga kasakit mabalik sa ang huna-huna nga para naho wa na ko hinungdan pagkatawo nga na sang nakaingin ko sang kaugalingon ron nga unta namatay na lamang ko kaysa kadawat ra kog mga istorya nga makahiubos.
kay kuan kanang nay bisag balik-balik ka na balik-balik ka na ugwa sa wadun sa una di pa jud mawa ang mga kasakit nga naagian sa una kay niliksi para mandaan di ko makadawat nga nya na basta guys tanan nga mga kahiubos nga istorya basta makadawat kog mga istorya nga di mabalik-balik sa huna nga unsa to sa unahang mga naagian sa una ugin sa ko pagtrato murag mao pay ang nahuna-hunaan ron ba nga na ingin ratag bijag batasan nga na bijag batasan ko pero wa nagana-huna og unsa poy ang gibuhat nga maadyo sige ra kay normal poy gaba kay naman pay Ginoo nagtan-aw baha naman did gusto ra na mapagawas sa gahong mga kahiubos kay kuan di ni sa ingon sa among pamilya ni guys ha way labat among pamilya nani nara jay taw nga ningana na ning chat na nga bija kun kog batasan di ni sa among pamilya di ni sud sa among pamilya murag kuan dut sa bukog hang kahiubos dut sa bukog kahiubos nga ang nakuan dubli-dubli pa na kuan tanan nahuna nabalik sa ang nahuna tanan mga bad words nga mga nadawat sa una balik sa ang nahuna ron sige lang kay na mapiginoo tan-aw pus lamang buhi pa ta maglingaw-lingaw tas atong kaugalingan pero makadawat man hinuon ko tag ingnen tag bidag batasan sige ra kay naraman di gaba tagsa sa atong kaugalingan naman tay mga mali nga mga nabuhat pero di ra man anta pod magbuhi og istorya nga makahiubos ba kay taw ra gud pud ta mahiubos pero lisod kalimtan ang mga nahitabo nga mga kasakit ug ipapil panimog balik wa na gubot paslukot pasensya na mo guys sa kahilak ko kay di jud maantos mura jud gikamot ang kasing-kasing sa kahiubos kasakit mamutos dahil kung kuan dari guys kanang naipalijak kay nanay daghan ng postunon di na jud ni maapas ni kuya gahapon kato bitong nagbaligya mig kuan guys 24 ka kilo kami tiri karong adlaw mi nag-ipo unsa pagkaugma ning uli si kuya nangipo na pud si kuya 21 na pud ka kilo ijang naipo unsa karon giupan man mi kuya gahapon na napidaghang dagko murag kada adlaw na siguro ni maharbisan kining dani wow mo pud tag bligwan port nakahilak man ko sincere jud mo kadyo guys kay kuan hana kabuthonon ako kay ubos masakit na kadyo ug nakasabot mo sa hang buot pasabot sa hang mga kahiubos bright kadyo pero di jud ni sa ang pamilya kay sa ang pamilya salamat man ko sa mga idaan kay mga matinabangan man ni kuan para mandaan parami ti Julie at ti Ali sila mao nay nag kuan ni Lexi sa una si ti Julie sa katuig pa na siyang nag kuan ni Lexi nagbantay excuse me guys lain kadyo ahong tutunlan kay arang ladyo ag amang gibiyahian ganina kay nangita lagi pud mig talaba pero wa man pud nag-inga gilagla kay gisugo man pud ko tiri ja ko lami man jud ag talaba tan-awon sa kanang naay mga YouTube ito kanang nanggimukbang og nga na kan kaon sa talaba man gid ang kasagaran makit as Facebook ug sa YouTube mo nang ingon ko sa kagalingan musuway ka kung kaon na ng talaba unsa kay gang driver kay alis to man pud dadto abuton mig ubay libot mi daris mabini dari ubay ragladyo sakit sa kunot lagi pud pero nakadapod mig nakakaan pud mig talaba kadapod ko daris bay ja
Pag pila ra pud to kabukang nakuan kay mura maglain nakadugod ang kaon. Jahang pagtan-aw nila along mura karang lami man lang kaon. Dako sa wa na siguro pud maanan kay mo pamampihang pagkatilaw. Mura ra pud si jag. Untar betong kuan nga kinhasin ha. Yang natilawan agaray. Mangita ko mga ingani guys kay ang ihatag ang silingan. Di ba puslan pa man na. Di ba ang raman ni mo ad pa man ni. Sabot mag ad guys. Ano bang imong hiwa-hiwaon ad mo nga dar sa amo. Halag bata Ginoo ko, muligid dyan na sapa. Bakit ka magtutunlan? Sige na mataginagtak na ni kanay dahing sana. Na mga ingani guys, palijahan di dahil lalim. Huwag ka nang magbaligya na kay balibara na kas mga tao kay ingnin nga. Barato na, kuan ra ba guys, barato rag ilahang palit. Anja sa imuhang kahago. Murag di ra makabawi. No ay lagi si kuya dani kay barato ra kadug palit sa mga mamalitay. Ilang kumpra. Pero og magkugi kag suroy guys. Suroy nimo sa mga kabahay-bahay nga na. Manang makakuan ka sapi kag buo gid. Kay ilang palit og anas mga merkado-merkado kay 50 ra mang kilo. Anja ibaligya nila og 80. Dako kaadto sila ginansya. Anja ag nagkugi og tanom wara. Kapoy ra tanan. Narang daga nagbunga guys tanaw ninyo. Dagko gihapon ag uban ngaga. Mura gahapon lagi to nagharvest si kuya karon na napidaghang dagko. Uy na may daghang chicken. Da. Daggapon si Ja. Mura si kugik kabuhi. Kagas talaba. Dagko. Nagapi dagko. Mustap sa ko vlog ron. Guys, kay padung na ko uli kay siliksi sa ang atimanon kay excuse me. Kay kuan. Kanang taas nagkuko, hingukan. Dapat dako dia. Ja guys, hala day namatay. Ja guys, salamat ka sa inyong pagtan-aw. Mao ra niyang vlog, rong adlaw guys at tangin na pud ang vlog ug mapuhon. Pasensya na mo nagmaoy kog maridyo. Salamat sa inyong pagtan-aw guys. Amping mong tanan ug asa man karon. Bye.